Ayo, Maria? Uy, Dudong Pawiks, nalagi ka! Ako yawag purmo ay nakasapatos man! Ada, manabasa mo dayog basketball. Kumpleto, Jud. Dula taron. Abi na kung manglampas ka, kaya naka-jacket man ka. Makigdula di ka sa kuwang basketball. Na! Ako pa'y hagito di mo. Kaya nakakita sa kong tirada kagahapon. Wa mang gani ito'y bukog. Daghang istorya, daghang sayop. Para na dula na. Dirinin mo ron makita nga ako ang up and down na purmahan. Ah, grabe, naka-in-earth man. Mura mag-gika na libang. Pasa ng bula. Dira sa ka! Nice pass. Wa kaabot. Sayang, gamaya na lang kulang. Oy, kita ka to, Maria. Kastang kita ah. Dali, dula na ta. Ang atong dula, Maria. ABCD. Kamangay. Sige, muna'y ganahan ako. Na, nagdula na sila, oh. Manto, nagsisilong Pawiks, wala sila, ha? Kaya nagdula-una na siya na diriya. Duol ko, Bik, kay mo apil ko. Good na ta. Sige na. Daghan ang istorya. Uy, Dula mo, paintraha ko, Bik! Ay, natiyag porma ni mo, mo baka si Jordan. anak ba na? Basta mo dayog kay kag basketball. Kailangan naka-up and down ka. Dali na, Biti. Magdula na ta. Kani, makakamang juning duha karon. Patakaran ako ani, saray madaog, duhay mapildi. Biti, ang patakaran ako ani, Biti. Isaray mo daog, nya duhay mapildi. Mo'y mukamang. Sige, ABCD ni. Sama, unahan ako, Maria. Kuya, was, tayo ni mo Dudong Pawiks, ay murag di na ka shot ba? Say, di ka shot, biti. Tanawa lang. Ako yawag purman Dudong Pawiks ay mura magtrupe. Kaya nga, oy, kulang lang gamay ba? Straight na tayo. Agda ko pala Dudong Pawiks, di ka ka-shoot. Purma raman day nag-ayo nimo. Sige, Biti, ikaw na. Ikaw na po, biti. Daghanin mong istorya. Mura ba kang shot mo ka? Sige, ako na. Awan mo, Maria, Dudong Pawiks, shoot. Sige, sunta na gaya, oy. Sige na. Wala na diri ho. Bayan, kinakuha nga, oy, wala shoot. Sa mukha na ninyo, oy. Mga apil, di mo mamaraw. Maria ko sa ninglan, dijud ka kasyat. Nya, gusto pud mo mapil. Ang patakaran bayani, isaray mo daog. Nya kay lima naman ta, upat ang mapildi. Sige. Sige, ako sunod, bi. Sigurado, nani ako Sige, tira na. Pastilan, sige, tira. Tira. Oh. Na, otro na ka Lucio, may man ko kay nakaigo ko sa ring, ikaw wag yun. Piyawa na dahil Lucio, be, kadako-dako anang ring, waka kaigo. Oh, murado na dyan ako sa obron. Kamutulong, kamang dyan mo. Hanawa lang ha. Ibalin sa babaw ang ring, Maria. Asa man ang ring? Maria, ikaw na. Kani, sigurado na ni Ron makakamang dyan yung upat. Bimula! Wala. Usay di ka siya, tanawa ha? Nya, kita mo to. Chamba na to! Hindi na ka, sirbi. Chamba di ay hatan awa. Nya, asa may chamba to? Wala ba mo kabalo nga gikan sa pagbuhat ni mama anang ring kas apa ko nasipyat pag shot. Daghanin mong istorya. Tira na yun. Kamong kita. Sige, letter D na kakamang jud mo upat ron. Shot maganin ako letter A, letter B, letter C, samot taning letter D. Oh, itam? Kamong kita ani. Kamong ani. Dire, kamang na. Tiyang, Maria, hindi kita